Daigong ta ang Ginoo, uban sa mga pangunawi, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit. Daigong ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayang, pumulahang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanin. Karong adlaw gisaon og sa simbahan ang piyesta ni Santa Clara Virgen, St. Clare, best friend ni San Francisco de Assisi, usa ni sa mga unang followers ni St. Francis of Assisi. Namatay ni siya 60 years old, pero dako kay siya nabiling kaayuhan sa simbahan o pagpalambo sa tong pagtuo, labi na gyud ang pagbansay sa kinabuhi nga balaan. Atong iampo nga ang atong mga leaders sa mga nasod, labi na din sa atong nasod sa simbahan o sa gobyerno, magbansay unta sa kinabuhi nga gipuy-an ni Santa Clara. Ang ato sad nga mga benefactors and donors, silang sigig pamalit aning atong slots para sa kayuhan sa atong simbahan, hatagan unta sa tinuod na kalinaw o kalipay o kaluwasan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gidani si Santa Clara diha sa paghigugma sa kakabus, pinaagi sa iyang pangama ug sinunod si Kristo diha sa kakabus sa Espiritu. Maangayan unta kami pagdangat sa pagsud-ong kanimo diha sa gingharian sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Miingon si Moises ngadto sa katawhan sa Israel, ug karon katawhan sa Israel, ang gipangayo lamang kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios mao nga kahadlukan ninyo siya ug tumanon ninyo ang iyang kabubuton ug higugmaa ug alagari siya sa tibuok ninyong kasing-kasing ug kalag ug tumanan ninyo ang tanan niyang mga balaod nga gihatag ko karon kaninyo alang sa inyong kaayuhan. Iya sa Ginoo nga inyong Dios ang tibuok langit, ingon man ang yuta ug ang tanan nga anaan niini, apan gipili og gihigugma sa Ginoo
ang inyong katigulangan labaw sa tanan. Og kay wala man sila kamo na usay gimahal niya, kay kamo kaliwat man nila. Busa putlian ninyo ang inyong kasing-kasing, ug ayaw na kamo pagpagahi sa inyong ulo. Kay ang Ginoo nga inyong Dios, Dios sa mga Dios, o Ginoo sa mga Ginoo, ang gamhanang Dios nga angay tahuron. Dili siya maghigpihig sa iyang paghukom, ni madawat sa hiphip. Hatagan gayod niya hustisya ang mga ilo ug mga byuda. Dili niya daog-daogon ang mga langyaw, kundili hatagan niya pagkaon ug bisti. Busa ang may usab ninyong higugmaon ang mga langyaw, nga nagpuyo tipon kaninyo, kay kamo usab mga langyaw man kaniadto didto sa Ehipto. Kahadloki ang Ginoo nga inyong Dios, siya lamang ang alagari, ayaw kamo pagbulag kaniya, og himua ang iyang ngalan nga garantiya sa inyong mga panumpa. Daygan ninyo ang inyong Dios nga nagbuhat alang kaninyo niining katingalahang mga buhat nga makalilisang. Kamo mismo nakasaksi niini. Kapituan lamang kabuok ang inyong katigulangan sa dihang miadto sila sa Ehipto, apan karon gipadaghan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sama kadaghan sa bituon sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayga ang Ginoo, o Jerusalem. Dayga ang Ginoo, o Jerusalem. Dayga ang Ginoo, o Jerusalem. Dayga ang imong Dios, o Sion. Kay iyang gilig-on ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gipanalanginan ang imong mga anak, sulod kanimo. Dayga ang Ginoo, o Jerusalem. Gitugot niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong kaniya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Dayga ang Ginoo, o Jerusalem. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang Hakob. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon alang sa laing nasud. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Dayga ang Ginoo, o Jerusalem.
Hallelujah, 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 hallelujah. Pagkaibon ang Diyos, hallelujah. Pagkaibon ang Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manausap kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaan ikaw, O Ginoo. Sa diha nga ang tanang tinun-an nagkapundok didto sa Galilea, miingon si Jesus kanila, ang anak sa tao hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya. Apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Tungod niini nasubo pag-ayo ang mga tinun-an. Sa pag-abot ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an didto sa Capernaum, ang mga kobrador sa buhis alang sa templo miduol kang Pedro ug nangutana, nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Oo, nagbayad, mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti si Jesus, Simon, unsa may imong hunahuna? Kinsa man ang magbayad og buhis o sa mga bayranan ngadto sa mga hari niining kalibutana, ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag, ang mga langyaw. Si Jesus miingon, kun mao kana, ang mga lungsuranon dili kinahanglan mubayad. Apan dili kita buot nga kining mga tawhana masilo. Busa lakaw ngadto sa lanaw og pamasol, bitara ang unang isda nga mukubit og sa bakba niini hikitan mo ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini ug bayri ang atong buhis. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Si Jesus padong sa Jerusalem, kay bawo na siya nga patyon siya. Ug ang mupatay niya mao ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo ug ang mga kadagkuan sa katawhan. Labi na gyud ang mga nagda sa templo. Sa dihang kolektahan siya buhis, nya wa siya kwarta, pero di siya angayan na kolektahan tungod kay lungsuranon man siya didto sa Capernaum. Nagmilagro siya ang tumong aron dili masilo ang tigkubrag buhis. Kinsa man to sila? Mga kaaway ni Jesus. Talagsaon kayo ni nga kinaiya. Kana bang maningkamot ka nga ang imong kaaway dili mahiubos nimo. Lingya imong tupad na imong lipayon imong kaaway. Ingna kon. Nakanang kaaway nimo ba imong lipayon? Talagsaon no. Mao na ang mga sugo ni Jesus, higugmaa imong kaaway. O di ba makalipay gyud ang kaaway. Kung ang imong kaaway mo tamparos sa imong pikas api, ipatamparos lang sa pikas. O, paglipay gyud sa kaaway. Kung pugson ka sa imong kaaway o papasan siyang kargag 1 ka kilometro, himo ang 2 ka kilometro. Pulos gyud paglipay sa kaaway. Nya sa pato, kung ang imong kaaway mukawat sa imong butang, ayaw na kinig bawian. Nindota, no?
Kung ikiha kas imong kaaway, aron kwaon ang imong kamisin, ihatag sad ang kamisa dentro. Ang kanindota na. Kung mao pa ka naipuy-an sa atong mga leader sa nasod karon, unsa kay may tabo? Wa nay mag-away. Karon ay sige naghugon-hugon nga basin kunog madayon ang gubat sa Taiwan o sa mainland China. Nya mutabang ang Amerika sa Taiwan, muapil sa kuno ang Pilipinas. Na patuga-tuga sa okay, ni aman sad ang mga base militar sa daghan man kay base militar sa Amerika nga ni aros Pilipinas. Di siyempre kita may strategic place nga mo support dito sa Taiwan, maapil kita. Mao na nga gubat, siging away, pinatyanay sa dungog. Kay kung imo kong kaaway, bawian giti ka. Kung maalkansi ko karon, tirahan sa tika. Karon na nidaog sa impeachment trial ang mga Duterte. Gibirahan sang vice ganda si Duterte. Pwede sa rom sa muka di social media. Yang sangi issue hag joke bahin sa jet ski o kanang pagkakuas ICC nga libre kuno ngadto sa ICC para lang sa kunos mga DDS wa kuno ilabot ang mga pinklawan. Kana siya sarkasam nga pagkaistorya pero tira gyapos kaaway. Gigamit ang iyang pagka-influencer ni Vice Ganda. Ni-react sad ang mga millions na followers ni President Duterte o sa mga Duterte. Gubot kayo. Nindot kayo kanabitang batasan nila ni St. Francis of Assisi, nilang St. Clair, ang atong gipistahan karon, hilom lang. Nya unsao man aron mahilom ta? Una, ilho nato nga ang angay tahuron maura gyud ang Dios. Muna sa atong unang pagbasa sulti gid diri ni Moises nga tahura gyud ang Ginoo. Gipangayo lamang kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios mao nga kahadlukan ninyo siya ug tumano ninyo ang iyang kabubuton ug higugmaa ug alagari siya sa tibuok ninyong kasing-kasing ug kalag ug tumana ninyo ang tanan niyang mga balaod nga gihatag ko karon kaninyo alang sa inyong kaayuhan. Mao nay una natong buhaton. Ang atong tahoron ang Ginoo. Dili ang atong kaugalingon. Dili ta magpakaginoo. Dili ta magpatahod. Ako bitaw na may daghang mo daot nako. Nya naaman sad mo nga mga followers nako. Nya kamo dayoy murag masuko. Padir gidaot ka, padir di kuanan ka, istoryahan kag bati. Nada pasagdilan na oy. Nagdila na. Di man sa kuangay tahuron. Ang angay tahuron ang Ginoo. Kinsa ra man na si Padre Siano slater ra man na. Sige ra man nagbaligyag slat. Di ba? Ano mao man na inyong tahuron? Bala na mamaligi akong slat, nya di sad mo mamalit. Nitahod mo nako wa. Pero ang tinuod ninyong wa tahura, ang nagsugo nako pagpabaligyag slat arlang sa kaayuhan sa simbahan. O kinsa man na? Ang tag-iya sa simbahan ug ang lawas na maoy simbahan, ang lawas ni Kristo. Kay wa man ta mamaligyag slat dinhi para sa kaugalingon ni Father Siano, para man na sa simbahan aron magamit sa atong pagpalambo sa kinabuhi na Kristohanon. Mo na atong gibuhat dinhi. Pero ni uswag-uswag biya yung atong slat. Mo na ni ang atong grace or God's reward and complete elation. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 33,754 na apay 666,246
ka-slots na available. Itong pakpakan di ang namalit na tong slots. Salamat kayo. Kining atong slots, murag daghan pa kayo ni, pero kung kitang tanan mutahod tas Ginoo, niya atong isipon na kini di ang atong kwarta, magamay magmadako, ato yung ihatag sa Ginoo. Hurot dayon ning maong slot. 100 pesos ra gud ni. Unya ang akong follower diha sa YouTube 261,000 na gud ta kabuok. Nya kamo pang mga viewers, daghan man kay ninyong wa mag-subscribe. Di sato pa ikakita ninyo aning atong video, palit din kag usa ka slot, maningkamot yung kag palit, maliwat kang Kristo. Tanawa si Kristo. Unsa may yang gibuhat, nitahod siya sa templo ang balay sa Ginoo. Nihatag gid siya unsay gikinahanglan sa templo nga mao ang buhis. Ang ato din dili ni buhis ang slot. Mao ni ang minimum donation na atong ikahatag aron masulbad ang panginahanglan sa atong simbahan. In particular, ang atong bayronon niadtong kumbento nga gitukod didto sa San Vicente Ferrer Parish. Nya karon niya naman ko dinhi, nagdaa pa man ko anang maong obligasyon. Kamusad nga nahimos ang kabahin aning usa ka simbahan, apil na lang sa tani. Kaya ang nagtabang sad og bayad anang projects namo sa kaniadto sa San Vicente Ferrer Parish Liloan, nga niabot ang among nadawat dihang mga donations, mga 346 million more or less sa unom ka tuig. Dili man ang taga-Liloan San Vicente maoy naghatag ra ana. Apil masang taga Compostela, apil masad ang tibuok Pilipinas nga naay nagsunod nato, apil pagani ang tibuok kalibutan. So karon ni anak ko dinhi, wa gyud kalainan, di ba? Apil lang yapon ta. Gani didto ta sa Kuan, didto ta sa San Vicente, ni apil man kita sa Kapilinya di Fatima nga di man dito atong project to aman to San Remigio. Ang taga San Remigio unta adto mo'y muhimo. Pero kita apil ta kay nga naman usara ang simbahan. Muna ako usa lang ko sa mga instrumentos Ginoo sama ni Moises aron motudlo nato unsaon nato pagpaambit ang atong mga grasya sama aning kwarta padulong sa simbahan. Nasa daghang pari diha nga nasa sila laing style sa pag-raise og funds para gyapos kaayuhan simbahan. Kaning ako sad ni nilingay mong tupad ning naganahan ka mo apil sa kang Padre Siano ina pa do naganahan ka nya mo ingon sa naimong tupad na adik na manggani ko. Okay, unong katuig ta sigig pinalitay slot nay uban nga adik na kadto lang pagdayon akong transfer dinis Compostela nay mo text nako pader padayon pa na imong slot nako padayon sa padayon na gyud pader ha kay na sige ra ba jud kong palit ana nako sus kanindot unta ko nang tanang naminaw nako ingon anig batasan wa na ni kaning 666,000 na kuan slot available. Mawa ra ni kay kadali ra ning hutdon ana no mao na mga igsuon ang kinabuhi ni Santa Clara haom kayo sa gusto ni Kristo. Kana bitang imong i-embrace ang kakabos, higugmaon nimo ang kakabos sama ni San Francisco de Assisi, St. Clare, practically sa tanang mga santos. Dali kay kang makapanghatag. Mao na si St. Clare usa sa iyang yung nag-una nga mga buhat mao ang pagpakaon sa mga gutom, ang pag-atiman sa mga ilo, sa mga byuda, sa mga masakiton. Gani siya mo'y final na kaatiman
sa diyang hapit na mamatay si St. Francis. Kaya si St. Francis, nauna magkamatay niya. 44 years old lang si St. Francis, namatay na. Niya, ang ilang diferensya sa edad, murag gamay raman tingali, murag na aras mga 15 or awat ako about 15 tingali years old. Basta mga 10 years old raman tingali ilang gap niya, namatay una si St. Francis. Ang pag-atiman sa mga masakiton niya, aron maatiman, magpuyo gyud ta og kakabos. Ako sad naningkamot ko pagpuyo og kakabos aron daghan kog matabangan. Kay thanks bitugan sa akong pagkapari, daghan-daghan man gyud mo ang murag supportive kay nako. Kung ako na siyang ibulsa kining inyong ipanghatag, aporte gyud akong hayahaya financially. Pero dili di na mao gyud tinuod. Mahimo gyud ay nindot atong feeling basta hutdo natong hatag ngadto sa mga nanginahanglan ang atong madawat nga kaayuhan. Na kita dinhi na sa tay mga proyekto unya karon kasugod-sugod na gayta, padayono nato ang paghinatagay hangtod mahuman ang ato dinhing 6 years. Slat-slat lang okay na kay na. No? Mao nang hinaot unta nga manakod ta ngadtos uban. Kinsa karon sa atong mga government officials ang manggihatagon kaayo, iampo na nato sila niya atong suportahan. Sa administrasyon lang ang pinaka-hot karong isyu kanimang administrasyon ni Bongbong Marcos, President Bongbong Marcos, o ang administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga naasad ang iyang anak, Vice Presidente. Kinsakha nila ang manggihatagon kaayo ngadtos mga kabos. Sa inyong paminaw, kinsakha? Ay nalamog tingog. Iampo na lang. Karong bag-o, atong pila palang kaadlaw milabay, nakakita ko sa news, di tagaan sa may komentaryo ni Attorney Rafael Banyok sa iyang programa, ang atong bag-ong gobernadora niadto sa Camotes nag-medical mission. Iyang gi-cancel ang katong Soroy-Soroy Sugbo nga gipasiugdahan sa former governor nga iyang gisundan. Iya gyapong gigamitan og kwarta ni Soroy siya dili aron mag anang program-program, sayaw-sayaw, siyo-siyo, ang iyang gihimo medical mission. Sige, ihatag og mga medical sa pato, dental ba to, basta tanan nga mga panginahanglan. Nihilak pagid siya dito si Pam kay nakita niya unsa kadako sa panginahanglan sa kanang ng islands of Camotes. Nya ni saad siya nga iyag yung tagaan og pagtagad. Nya matod pang Attorney Rupel, wa man sa ko magmonitor ana, ako na lang ning isulti sa ninyo. Niingon si Attorney Rupel, kun ato biyang subayon pag eleksyon, pildi baya si Pam din his Camotes. Pildi siya din sa Camotes, si Pam, pero iyang di atiman. Nasa siya dito iyang mga kanang supporters, kaya di man sa kay dako ang labaw. Pero kanabang pildi siya ng lugar ba? Nya iyang gi atiman. Apil na to tanan, apil na to wa mo butar niya. Kaya wa man siya moingon dito, hala, pangari mo, libre medical assistance o tabang paras ni butar nako. Oy, tanan yung tao. Congratulations ni Gov Pam Bari 4. Ato na siyang iampo ug ang tanan nga mga government officials nga susama ani kasing-kasing kanabang inigumag eleksyon, wala na nang politika, serbisyo na unta. Kay kanang eleksyon maura man ni determine kinsay atong palingkoron. Siyempre magbutasyon gyud ta.
pero kinsa tong nakalingkod na nga officially gideklarar nga mao'y nidaog sa eleksyon, ang tanang tao mutahod na anak niya, mag-gobernor man, mamayor man, congressman, senador, ngadtos presidente, tahuro na nato siya. Unya siya sad nga nidaog unta, supposed to be hasta tong na wa mo butar niya, iya na sa tong ilhon na iyang mga constituents. Kay mao man to'y nahimong kabahin nganong nakalingkod siya kay ni-appeal man tos eleksyon, lahi man ang ato mga yawanon nga mga opisyal, timan-an ang kadtong diin siya na pildi nga lugar, lisod-lisoron. Nya kinsa tong iyang mga kaaway sa politika, lisod-lisoron. Nayabag na. Di day ka mo angkon, nakaroon nilingkod ka ng lingkuranan sa gobyerno nga ang imong gisakupan kani, apil na ni mo tanan. Ani dinhi sa Compostela na masay wa kauyo nako. Pero apil mong tanan sa akong pag-alagad isip parish priest. Kauyong day tanan. Ug nakauyong pa tanan, wa untay mo post nato sa social media. Bago ba ko rin post magani dayon. Sige lang. Apil sana sa atong pag-atiman. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Na mahigugma na karo sa imong kaaway. Mahigugma na ka. Lingi ba atong sa mamulingi layo ka na imong tupad. Sige, manindog na ta mga way kaaway. Mga igsoon sa dakong gugma o pagpaubos, ilho nato ang atong amahan nga mao'y nag-atiman kanato. Busa malaumon kitang moingon, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan sa tanang dapit sa kalibutan, magmantala sa walay kahadlo, mahitungod sa mga mithi sa hustisya o kalinaw, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang katawhan, patas nga moambit sa material o espirituhanong mga kabtangan, dinhi sa kalibutan, ug ang pangagamhanan, ug mga kapunungan, mutabang ug manalipod sa mga huyang ug mga kabos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang lungsuranon, mga tungdanan ug aktibong maghago alang sa mga masakiton ug nanag-antos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga mamahimo kitang mga instrumento sa gugma ug kaluoy ni Kristo, ilabi na alang sa mga masakiton ug nanag-antos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga si Halandong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga matuohong mitalingwa na, makatagamtam sa kalinaw didto sa langitnong kingharian, mag-ampo kita sa Ginoo.
Amahan, panalangin kami. Amahan sa gugma og kaluoy dawata kining among mga pag-ampo nga among gituboy nga kanimo uban sa gugma og pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigong ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among ihalat, ang panupino nga apod sa yuta, kuginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tut sa kahangturan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tut sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, diha ni Santa Clara nga Birhen, gisangyaw namo ang imong pagkakatingalahan, itugot nga sama nga nakapahimuot siya kanimo, sa ingon makapahimuot usab kanimo ang mga buhat sa among pag-alagad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kani. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayod ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santo sa langit nagadayeg kami kanimo sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang gagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik yan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispong Tigdumala, ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluhi kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagmumot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalamuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo
tunay. Inuluan-luwasa kami sa daputan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahulugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kani. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. It's my friend, I'm on the end of God. It's my friend, that serve at the end of me. Who stays with me every moment of my days. Who slump alive to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. That with joy you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. You touch my heart and told me what is right. Of all my friends, you're really different. You shape my heart to love as you have loved. The bears of things, the little things, all from things, the joys of things. Jesus, my friend, you are a friend to me. If sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love.
Magampo kita. O Ginoong Dios namo, nabusog na kami karon tungod sa pagkalawat namo sa gasa sa Dios. Itugot nga sa pagsulob namo dinhi sa among lawas sa kasakit ni Kristo, maningkamot kami sa pagpakighiusa kanimo lamang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang saman ang kabalaan sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kun ato yung tahoron ang Ginoo, nya higugmaon ang atong mga kaaway. Di na kita ana himong makasasala or dakong makasasala. O salamat sa atong mga kaigsuonan na nagpadayon og support sa atong mga proyekto. Kamong tanan, kita dinhi territorial o mga online parishioners, mamalit tag slot. Dili lang aning atong grace kaning project sa pagbayad aning atong nahibilin nga obligasyon dito sa pagtukod sa kumbento sa San Vicente Ferrer Parish, Liloan, kundili mag-anad-anad kitag paambit simbahan hangtod na gyud mga matay ta. Kay maunay importanteng batasan. Munang padayon tagpalit ani atong slots nga grace nya unsaon pagpalit bayad lang diha, ihatag lang diha sa atong opisina nya during Sunday masses nato anata diha sa gawas sa simbahan ata diha magdawat og mga slots nya pwede sa ipadala sa atong bank accounts. Tanawa lang din sa atong screen ang bank accounts. O niya, kining atong mga GCash. Pero ang akong GCash karon dili pa available kay napuno na. O niya, kanilang usang ubang mga GCash. Kang Bernardo Jacobi na agyapon. Kang Remedios Ocaba, Hinara Laborte, Edna Barosa, available gyapon nga mga GCash. O niya, pwede sa ipadala sa kwarta padala. Palawan, Imluelier, Cebuana, sa panang-uban diha. Ng Ardipon Shop, pwede ragyapon. Pero sa international, ayaw lang ipadala sa Western Union, padong nako kay dili na nako maklaim, kay gi-block nako sa Western Union. Ang ato sa diay pamisa, dinhi ato na nang i-discourage ka ng tunol-tunol dinhi sa simbahan. Angay lang na dito sa kapilya. Wa may opisina dito. Karon kay naa naman kitay opisina, adto gyud sa opisina ihatod ang mga pamisa o niya kining 2 hours before gyud sa misa nga imong tambungan. Panalitan mo tambong kag misa alas 6 buntag. Inig ka alas 6 sa gabi sa previous day imong ihatag umutambong sa kag 12:15 nga misa kinahanglan mga alas 10 imo na nang ipamisa para maapil. Ang dili maapil dito sa atong dadon dire dili na nato mabasa before the mass. Unya kung magpamisa sadta likaya nato ang kanang generic nga term sa pagpamisa. Kanang may nga bitaw ka alang sa Santo Papa, nga unta ang Santo Papa, di-apil naman na sa simbahan. Ang atong pamisa is your personal. Personal nimo bang pag-ampo, ayaw i-apil ang generic kay katilingbanon man na. Apil man na sa katilingbanon para sa mga kalag sa purgatorio nga wala na naghandom kanila. Katilingbanon man na, apil naman sa atong katilingbanon. Ingna yun para sa kalag sa akong bana nga namatay dito sa bahay siyang kabit. May nana ba? Personal ka iba. Para sa akong igsuon nga nagsigig suyop o niya na napusila, namatay. Personal. O niya, ako sa din ang ginapractice dito sa San Vicente. So ayan sa nanakaw practice dire. Kaya ako mag-regular nga magmisa aning alas 6 sa buntag din sa atong parokya. Inighuman sa misa, mobindisyon ko og mga birthday celebrants for the day or nag-anniversary sa marriage.
Pero kung mag-anniversary sa marriage, present yun ang bana o ang asawa. Dili pwede nga. Pader, anniversary ro na mo. Asa man imong banay? Patay na. Awa na. Kuman na to. Or wa diha. So, naay nag-birthday ninyo karon, naman sila Sister Rene diha sa Loyo. Kamulay arrange dire. Ni ko mas misa mo sod usa ko dito kay mag-ampo. Nga inig humandayon mo kuan dayon ta mo blessing dayon linya lang mo diha ha haron nga dugay pa mong mamatay pero wa say nag-birthday ayaw na lang sa mong ana-anha diha barog-barog din blessingin ko pa din ngano man birthday na ko ugma na lang barog diha kay basig mamatay ka karong gabi dili nakaka-birthday ugma wa man ni advance no ay advance sige nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mga panalangin amo na karon nahiusap inusap sa paghalad o pagdawat sa bililhon mo rawat